Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato! Ano ba kapalayo namin si Johnny kaning dapita? Sige, mauli na mi. Salamat. Iatol ko ka mo sa airport. Airport? Tagadiin naman din yung maong mga doktor. Dili tagadin ang mga doktor nga bisita ni Sir Darwin. Tuan na sila. Melchi? Unsay gilang taon ni mo diya? Oh, Dindo? Sorry. Nakulatan ka sa kong pagdool. Okay ra. Dili tagadin yung mga doktor nga kamiting sa mga amahan, Dindo? Dili. Tuod. Ahain naman ang batan-ong babae nga pasyente sa klinik. Napa sa sud sa klinik. Pahuway pa. Nagpaibot na siya sa ngipon? Oh, pero doon na sila ang problema. Mao nga gitan-aw siya sa mga bisita sa akong amahan. Mao ba? Sige na. Ay napagunahon na sa imong mga nakita kagabi. Asa man to si papa ni mo? Maghatod ba ko to padong sa airport? Ikaw? Sige na, katuog na kay... Maragwa para ba kay tuog sa kagabi eh? Oo, duka kayo. Wala di ko talutog. Tuog na ko nun. Iya, ikaw saan ka doon na kay Lakaw? Mag-follow up ko sa gipaprint ako ng mga tarps. O, sige. Tuog sa ko. Ay, duka, huwag ko'y tuog yun. Katubi. Klaro git kaayo. Nga duka kay gnaong si Dindo. Mailhan kayo nga wag siya katuog, bisan kamay. Karon, mao na ron ang panahon nga makasuod ko sa kwarto ni Sir Darwin. Muadto dito sa airport si Sir Darwin. Mauna niya ako ipaabot. Kawato na nako ang kupang bulawan. Inigabot sa korelibo sa pagbantay sa gate. Adto ko sa kusina magkakape ko. Aron adto ko mangitag timing sa pagsuod sa kwarto ni Sir Darwin. Tuan na bay. Nakatug na sa kapoy si Lola Emma. Ay, taon. Wapasad mabalik ang kapitan din, no? Wa kay namahuway na sa tingaling mga tanon. Abay, sa may una-una ni mo ining sitwasyon na ron. Sa ako nang giingon bay. Mura og dili gyud maayong sitwasyon ni Ina karon. Magampo na lang ta nga masayop ko sa akong pangagpaspay. Lakaw ko. Asan ka? Adto sa bahay sa mga alkira. Mag-unsa man ka dito sa ilang bay? Doon na ako isusiho na bay. Muban ko. Ha? Di ka mahadlok musod og abandonadong mga bahay? Mas mahadlok ko og tinuod nga tao kaysa multo. Aw. Kung mao na, narga. Namingaw na ang suod sa bahay. Ug tuan ang mga katabang sa kawas. Nagatiman sa hardin ang uban. Unya, ako na lang niya sa suod. Ug ingon man si Dindo. Maayo na lang gani kay natog siya siyang kwarto. Higayon na ni na ako umasakas taas. Basta kaya magbantay lang gid ko nga dili ko makitaan sa mga katabang. Kinahanglan makuha na akong kopa. Aron makalayas na mi si Johnny. Bahala na lang na si Dindo kung masuko siya na ako. Ang importante nga, kami si Johnny ang magkauban. Doon na ako sa kwarto ni Sir Darwin. Maayon ako na blini. Wala akong putahin. Makasuod ko.
nagpapayos Sir Darwin da. Init man kayo yung kwarto. Kinahanglan wa ko'y mahilabdan sa mga butangan ni Adini. Pero, ang pangutana, asa man kaya ibutang ang kupang bulawan? Oh, ganiron ko na lang og abi ang mga hunos. Oh, maghinay lang ko nga, way matandog siya mga butang. Sugdan ko sa mga hunos. Bay, Dali na. wa ka ta masagi ning dan nga atong gisubay ron. Wata mo sa agi. Dali. Kanang maong bungtod ang atong targeton. Nagtuo ka? Nga na diha sa abandonadong bahay sa mga alkera si Ina gida? Di ko sigurado, abay. Tungod sa akong nabati gabi nga singgit sa bata. Mao ba? Pero, wala pilaing mahuna-hunaan. Kanarang dapita ang posibleng punduhan ng mga daotang tao. Kanarang mga biniyaan ng bay. Ako lang doon mga adik na nagkampo diha, bay. Aw, mga andam na tandaan sa armas. Aw, pitik yung magpabuang-buang ani. Naguna-una sa ko ni Milchik. Mingaw ka? Ha? Woy! Mingaw utang. Nalimot ka sa akong gisugo niya. Aw, oh. Kawato niyang kupang bulawan ug unya manglayas may ning dapita. Ug mag-abot ta sa tong gipuy-an sa una sa syudad. Pero, bay Jani, mura maglisod kayo imong gisugo niya, bay. May lisod ko ang swertehon ng tao. Pero bay, kaawat man ang gusto nimong mahitabo. Abay, di lagi ni kawat. Gibawi lang ang iya sa simbahan sa San Jose. Kaasgog naong ang amahang dindugod. Parehas na silang tanan. O, tingaling nagkikog ang inahang dindo, no? Wa na tingaling makaanto sa kabadlungon sa duha. Oh, posible. Ah, uy. Tuldupol naman dito sa bay. Halan, no? Kangiob gud tan-aw na ng bayagod. Gikataya naman nag mga tanom. Unang batayan na to ini, mao ang mga bitin nga posibleng nagpuyo na ng baya. Ako, kaon po ko hinaubitin. Parehas dita. Aw, ew, kaluod na tong pamation, eh. Pagdili na may, aron mahuman na nga itong pagduda. Naabli naman ako ang tanang mga hunos sa aparatura. Pero wa magid ang kupang bulawan. Hain magid ka ni taguing ni Sir Darwin. Wa na gyud. Wa na ko'y nahunahon na ang dapit din nga mahimong tan-awon. Dili. Niya sa kini sa kwarto ni Sir Darwin. Sira ng pultahan. Lawi na kusa makidinhi. Ikaw, nagunsa man sa niya, nga namisod man ka. Gisugo ko ni tiya. O sa may kisugo ni mo? Kuan, bawion ang kupang bulawan. Unsa? Sa ato pa. Parehas ni tagtuyo ini karon. Unsa? Ang kupang bulawan sa day mo tuyo din eh? O, Paldo. Mo na kong tuyo. Uy, parehas dita. Kung mauna, magtinabangay na lang pangita ini. Oh, sige. Nintuta gud ang design ning payagod. Mura man Puno yung na, palasyo. Mimik. Ha? Ha? Ano sa? Nga naman. Doon na kayo nabantayan nga tao sa sud sa bay. Oh. Mura kong nakakita og anino sa sud sa bay nga mikilab. Unsa? May tao sa sud. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!